May buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo, maanindot kayo ang adlaw karon sa Italia. Nagsugod na kami sa summer pero still kami nga nagsunog o long sleeve kay bugnaw pa ang huyukoy sa hangin. So, welcome sa tanang mga subscribers sa ato ang YouTube channel, viewers o sa mga sharer. O God is good all the time. So, magawas kita karon aron sa pag akong ipakita kaninyo ang mga parko o simbahan diri sa Chintalo. Ang Chintalo bilong siya sa probinsya sa Conio o region sa mao ang Piemonte. Ug nasayod kamo ug nakadungog kamo nga kusog ang cases sa COVID niining lugar. Apan kaluoy sa Dios karon yalo na ug ang mga tao gi pangbaksi na. So ako nagpaabot lang gani ko sa ako ang schedule. Nagpa-schedule na ko pero wala pa ako'y schedule kung kanos-a. So arat na magawas sa kita karon aron akong ipakita kaninyo ang kaanindot sa Chintalo. Ani ada kita karon sa San Juan Bautista, parokya, usa sa parokya sa Chintalo. Ana si Mama Mary. O dinhi ang mga choir. Si Mama Mary. O karon solemn kay sa tanan. Walay tao sa simbahan. Ani ana kita karon sa Chintalo, ang usa ka parko nga atbang sa simbahan sa San Juan Bautista nga mao ang parokya o usa sa parokya diri sa Chintalo, ang San Juan Bautista. O miadto kita sa San Rocco apan adunay nag-ensayo nga nag-practice og kanta, so wala ko mo kuha og video. Karong orasa wala kayo'y tao diri sa parko kay ana sa panimalay, no? So kasagaran nga daghang tao diri, mga udto-udto na gikan sa eskwelahan sa mga bata nga mohapit sila diri og kada hapon kay mao kanay time sa mga kabataan nga igawas gyud ang mga bata sa ilang panimalay 2 times a day. Maunay ilahang gina himo diri tungod kay kun anha sa balay kanunay ang bata mag-agitata. So wala tay makita karon nga mga bata karong orasa kay tuaron sa eskwelahan. O kini pong parkuha duol kini sa eskwelahan ug dili nato makita. Maanindot nga parko, bugnaw kayo. Mao nga panahon sa summer ang mga tao mo dagsang gyud diring dapita tungod kay init kaayo. So mangita gyud na sila og landong. So mao ni nga daghan kaing kahoy. Og mao kini tinggawas nila panahon sa summer ato sa dagat diha sa mga adunay mga kahoy nga landong kay magpabugnaw kay perting inita. Asahay mo abot diri og 40 grade init gyud kay sa nga tanan, mura ka og kanang
kutasan ka sa kainit, magsigidyo kag inom og tubig. O panahon usab sa inverno, aduna gihapoy mo dagsa nga mga tao diri, pero dili jud pareha sa summer. O nagasinina usab sila sa bestito panahon sa inverno. So moadto na usab kita sa usa ka parko nga haduol sa Calciatore nga nasayod kita nga sa Europa kusog kayo ang calcio. Mao kini ang ilahang mga games sa Pilipinas o sa ubang nasod, kusog nato mga ang basketball, pero diri sa ilaha calcio, football. So nasayod kita nga kining lugar sa Cintalo o sa Italia, kanunay usab nga maka champion. Mga kaigsunan ko ni Kristo, mao kini ang dinhi magdula ang calcio o nananghid ko nga makasulod. So ingon ani ang pag dula nila sa calcio o dako kayo nga ilahang mao kini ang duaanan, no? O dinhi mag-practice ang mga bata o ang say mga teenager. Mao kini ang ilahang dako nga lugar nga dinhi magdula ang calcio. O sa panahon nga dunay dula contest o ana ay mga lingkuranan sa gawas, di na lang sa gawas ang mga tao, walay tao diri sa sulod, gawas lang sa mga participant o sa mga nagdala sa maong games. O mao kato ang San Juan Bautista nga parokya, ug ang atbang ni ato mao ang parko, ug miadto usab kita sa ikaduhang parko nga duol sa Cristo Fresco, ug nakasulod pagyud ta sa Calciatore, ug akong gipakita ninyo mga kaigsunan ko ni Kristo. Ug daghan kaayong salamat, ug ayaw kamo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel.